So hinlo na tong anay no. Basta ang kulungan ato sang nahinluan. Kumusta og mayong adlaw mga idol? Ato nang paliguan na ato ang anay karon no. Itong bagong nanganak, ika-7 days na karon gikan siyang pag-anak. Og karon na to ang adlaw nga ato siyang liguan para presko siya. Kay di man ta pwede muligo atong pagpanganak niya antud sa 7 ka adlaw kay ginjikan siya to og sensitibo ang mga baboy basta mainjikan. Kailangan di siya nato basaon. Ug ang mga baktin pod karon po nato sugdag pagkaon sa early win. Ug mao na yung pagkaon nga primero no. So sa karon mao lang sa netong buhaton atong paliguan ang anay niya ug pagkaon tag sugod sa mga baktin. Tuwanan ning hinluan tanan no ato na pong paliguon ning uban na anay. So mga itong ikaduha nga anay. Tuwanan ning hinluan tanan. Liguon na to. Ug mao pa na to ikatulo nga anay. Mao ni ikatulo. Ug mao ni atong ikaupat nga anay. Puro na sila hapit mga anak no. Mga nakay na ni puro. So anad kini sila giligo. Kaya nato ligoon kay init kay pong panahon karon. Ug natay patining diri no nga unom ka buok. Apilon pa nato nigligo. Mao na siya hapit na nimo baligya pa nga idol no. Baligya na ni hapit. So karon na pud ang adlaw nga pagkanon na to ang bakti no. Kay ka 7 days pud nila. Mo na to ang kan inigligo sanay idungan na to pagkaon pud ang mga baktin. So ang gamit na mo diri nga pagkaon ay kini early win. Immune booster ni siya mga idol. Mao ni siya isugod nga para gid sa baktin. Aron molikon pud ang lawas na ganamanan pud siya kuan nga maanad siya sa pagkaon. So ato lang hatagan og unag isa lang ka kumkum. Ay di man pwede nga atong bigla og hatag kay nag-igit po na sila, maguhan sila sa pagkaon. So isa lang ka kumkum hantod mo duha tulo hantod mo kadaghan. Hantod nga ato silang lutason. So taganan nato sila isa ka kumkum lang. So ano atong ihatag no? Kinilansa. Pag mahurot na nila, dali lang mahurot ato na manaman pod nga dungag-dungagan. Kaya pag pa nila pa sila paniid pa na sila og ganahan pa sila makaon. So hinlo na tong anay no. Basta ang kulungan ato sang nahinluan. So ni puti nagbalik, ni presko ang naong sanay. Ang mga baktin lagsik na kayo mga dagko na.